Padugang man sa resensya gud, guys. Pangpalakas ng loob ba? Pangpalakas na sa loob, pangpakuan ba, pangpautog. Ni Bagyo na po ni ba? Ni bang no? Pagkakag mangga. Ay, mangga eh. Kurot tong sigurong mangga dire. Uy, napo mo na isa? Ano lang may nabilin? Kani may lami. Hinog-hinog na. Ano ilain na ni mangga pa? Muna lang na isa kabuok? Mangga? Naa day nangayo? Okay guys, ako dire kaong kaon yung mga kay lami jud kay kaog mangga gyud. Bahalag ting ulan. Ano may lami nga mangga? Lami jud kay ning mangga ha, kay ting wani man ni siya, tawag og wani humot kis tanan ba. Ano guys, lami kay mangga ha de. Lami gyud ni siyang manggahan eh, kay pinulakan man. Basta pinulakan, dili ato ang tanom ah, basta pinulakan lami man jud na siya. Pero ato ang tanom, maot jud kaayo eh. Pangpadugang man sa resensya gud, guys. Pangpalakas ng loob ba? Pangpalakas na sa loob, pangpakuan ba, pangpautog. Na lami kay tanan akong mangga no, mas kalami po nimo. Mao nang kamo guys, kung taga Sindangan mo, taga syudad mo, ali mo diri sa bukid kay lami kaayo. Ano yung mangga sa bukid? So kay sa atong ganahan mo ngaon og mangga, dali lang mo diri sa Barangay Balok kay lami kay ang mangga diri, basta dili ato ang tanom. Mao nang mangaon na tayo guys. Oh, paibog lang sa ako ninyo gamay. Mao nang ako diri kaon kaon jud kog banat. Banat banatan jud og kaon ba kay para dili yun mapasmo kay ting kaon na man pud ko. Mao nang dali na mo. Ano yung lami kay ting ulan? Lami kay kanon eh kung ting ulan. Para ano yun, ting ulan bagyo. Basta bagyo lagi guys, ato jud ning kanon ning mga mangga gyud. Pagkalami kay sa mangga lang isa ra ka buok, dali jud kay sa lami jud kayo. Indot jud diri sa Hangin. bukid guys kay presko kay hangin hangin. Mani sakto guys. Kaon og mangga. Lami kaning mangga kanon basta dili ato ah no, lami kay tanan jud. Ngaon na ito mangga. Mga anay tanin yung mangga guys kay lami kayo, isa ka buok, dali mo diri kay tagaan tabong mangga na ibang diri pila ka buok mga matik mamulak lang gud tagot. Ah, dali na mo guys kay mangga diri 40 yung pagkalami ay guys mangga gyud diri gyud. Kung kinsa tong lagway dag mangga, dali na mo, pangayo lang mo nako, ay lang mo panguha kay di man mo tagaan ako di mo mangayo. Mao nang pangayo na gyud mo guys kay para makakaon pud mo ba kay dili mo makakaon ah. Pagkalami ayun sa mangga guys, oy, pagkalami adyo. Sarap jud kay pagkalami ay sa mangga, kalami agyod. Lami kayo guys. Lami.